Buntag ni kanan. Kuan na din guys, December 10. Happy birthday Ungay. Le kanta precious ali. Happy birthday Ungay. Kapit man kita kay mo bakod nan tako. Ay mo gawas na. Tanda dyan man hinukong precious. Wala man ko mo bakod upagis kay yung tutoy man karon makatug og balik kay gabi na tug sa natura sa alas 11 na. Sabi ni batagi lapasan. Hi sa dali. Bunta guys. Dali majung bunta guys. Hi, dali majung bunta guys. Hi guys. Majupug bakod yung bata. Oh, gabi na to, alas 11 na. Magtiniguang naman yung bata ah. Salamat sa laing katuigan sa ungay ni Precious, si Nanay Lita. 76 years old si Nanay Lita, si Precious 9-month-old. Nakno? Araw na kay malantaw pohon. Uy, 76 birthday ni Ungay. Anja, si Precious 9-month. Hi, clap sa dali. Clap isa sila dali na. Clap dali na. Clap isa sila. Dali na ba? Isis. Adto na mi sa pikas guys. Mag-practice day mo. Tapos lolo, nagkod konos lolo. Namungat lagi ko kay ay ba sila nga ning tingog ng cellphone. Wa may naningog nang gipaok nang hilak naman siguro ron. Sakali una. Bis kinangalaw pag di mapay pagmata sa na. Bura man sila manok kaning tao kansa nahilom tao dapat. Dibo Sinay sa sinanay. kasi morning. Ya iso na dyan padazon og kanta. Cute. 76 si Lola Ongay, si Nanay Ongay, si Precious 9 months. No. Cute. Precious. Okay to happy birthday. At ito na yung gabes na ito sa kulungsod malibang nga sa isa. Kuan kanang anak ni Tikboy nag-homemade man. Dudura ba na dudura? Wala man mi sa apil man yan nita. Ha? Unsa Yes, madungad lang ng tanan. Ako sa'y magpasusulabi na rin video sa vlog ni Viola pa kay sa magi kawiran nga bata. Diya karon day birthday ron ni nanay. Birthday sa mong lola. Nanay naman gihapon kay nanay mo naman nandan. Nanay diya. Di ay ra ka gwapa ka din namong ting iwas mga wash pansit ba. Bahala na. Sabi naman namang abo guys nga na. Mura na arso na lagi na. Kaya wa man ka rin Uyaw ka mong mga buhok, TJJ, mura may mo. Siya ba taga nito eh? mga Indian? Mura tag mamaligja ay syakoy. Precious! Wa, man na picture ni Ungay, lagi precious. Tapos, gwapo naman kusinero, gikang pag dyan nagkurtis. Salamat at kado ni Munong. Bunot sa lubi. Good pag dyan. Nah, salamat din oh. Precious, gitan ako kang Precious biyo. Nansa man si Ate Lixie? Nansa man eh? Hi, Ate Lixie. Oy, di ada pa taga USA. Nga nag-istura gabi hadlakon wa na makatahas noon. Gisa! Mate ko sa pagpangan pa nito. Nagpaugpang ako na magbanok. Or magbanok ng tao kung sa ning hilom. Sige, may pati katawa. Ang kay gikan ko napagaw ja. Ang si Manang mutan ako na ni Manang moingon mo pud. Aisa, nawati ko si Aisa na naman ning builo. Agsi Ate Ali pud kay mo pikinunhang ning hilak dyan ni sunod pa si Ate Jejin. Ni sunod pa si Manang. Di wa na mura nagmanok nga wa na ka tuktugaok. Maraming tao pa sa ning hilom. Mahayag na ang langit.
Pero sag di raman to kay undas spot man lagi pud to. Wala din practice. Daw, may practice. Ang cake daw, kagitatingin. Uwa pala kasi precious ng case. Kadang huwag mo sa kanila nagkabanhan ng case. Ang ako magkipatutoy kay Louie mong pagkakahon. Gugay na to. Precious. Naamay cake, precious. Ang ingon pag ko gabing nanay. Ulong sunday malibang. Ning kog nay uto sa kuslungsod na kamot-bot kong nanay dyan. Sa kuslungsod na palit ko bipinamik, ingang pos nanay. Hala, dyan si palabig inang bipinamik, kadaot rin na. Pero cake na ito. Pinjut! Bagani mo. Ay, Oh, tanawag tubig ka, maligo pa ko rin siya, grabe. At tsatsak lang Bale, ako. si Liksik. 26 si nanay nanas day apos ng pangalan. Ha? Si 26 Na, papa, nagwas motor nung. 76. Birthday nanay. Sa unas pag-birthday, 75 buwan mo pa unong. Bugera ko ka pili birthday nanay, wa mo ko dami. Diya, karon nakapil na ka, nananapag imuhang kursoso. Galabe! Precious, kiss nanay, babe. Kiss ba natin, pinapiti. Kiss, babe, kiss. Kiss. Kiss nanay, kiss. Kiss nanay. Kiss nanay. Di apoy taga US ipod. Lami ka dyan silpong upaw. Oh, grabe ka hamloy. Bahala sa anong lami sa ingana mo din guys. Basta buntagan pa. Allah. Na, kuha sa'yo para makuhain. Daghan, pero sa Na may langaw. Kaya kung nagdahan kay isa ra mo kuning handjo, inda wa man ning kuan ba? Di ngag-udad. Surprise di ay. Surprise day pa. Birthday mo na yung birthday. Birthday dyan. cute. Pretty cute. Garabig sundang gamit. Panglubaa dyan yung mga marites ba? Nakita ba? Patay di ko siya mad. Hait ko nun, patay ko siya mad. Day, anong masasabi mo, Day? Wagas, yung gitanaw kang precious na. Precious na! Kiss na na, apir ko nun. Apir. Apir ba, hana? Apir. Sigagaw sila, matagura. Na, mubalik na ba na? Mingawo na ta. Wala na yung mag-singgit-singgit. Muli super na ganyan mo. Ay! Grabe! Karoon pati ko, wapat ko magsaba lagi na pa. Pagod din pa. Makatawag lagi luto wa. Aw, ginoo ko, makadaog ko man di ay. Ala, ang gara. Kiss nanay, be, kiss nanay. Kiss nanay. Kiss nanay, katong pinapiti ba? Kiss nanay. Kiss. Narabay mo. Halang loo diyang manang wadyan na makuha ng napasaylo wadyan ng grabe. Garbuutan dyan yung anak nga panganay. Kanina, awis na nay, hama sili, di ko. Yari ko kaya gusto na ni katawan mo pusbingding. Da, kamanang sarungsong. Lami pa kay init. Mo na yung sarungsong. Puto. Sarungsong. na. Ice cream. Ice cream nga init. Nagsige magpanguhit na huni. Ano ba? Pugor grima. Saan ka naman? Di pa kanta pa kanunay. Karon pa na 76 edad na nay, karon pa na ni kakwas upaw uy dugay ng panahon. Dugay na bitaw. Ag kinamagawangang apo ra ba kani? Bakit uli kinamagawangang apo? Di uy. Ako bra, jama-jama. Angelito. Anji, Ay, sunod si Inday. ikaw. Ano bang ako man kasi ba sunod nga anak? Di ako uy. Kisa man ay kinaunhan nga sunod ni Manang si Rosalina. Insimita. Di kisa may una si Mita Rosalina. Hindi mo si Malus. Murag si Palos man siguro. Malus is speaking. Asa tanang? Mag-isikriyam sa kunuming Manang. Ready na mi mo reply sa mga comment na mo sa vlog. Adjag makalugar-lugar guys. Mo reply na ko sa inyong mga comments. Hi, dali, hi. Hi. Clap, clap. Clap, clap, clap. Flying kiss. Flying kiss. Dali na. Flying kiss, dali na. Mrs. Hello, Mami Ninay. Merry Christmas into diha sa Wisconsin, Milwaukee. Hello, tita ng Mons, diha sa Switzerland. Ay, sis ka Ginoo. Karang kahimos.
Jesus ko, hi. Kuno po siya. Hi mga ante, mga angkol, mga lolo, mga lula, mga tita, mga tito. Hello. Nanilhig si Lolo. Kana Lolo, karong exercise Lolo. Lolo, si Precious ko na yung manilhig diha, Lolo. Si Precious ko na yung manilhig. Mama, lagi lubi tayo. Huwag na gini mo gapil na. O, buang din, no? Liwat na nas pag umangkang Armando. Ingon si Precious, si Jana ko na po yung manilhig. Kita si Jang nilhig si Lolo, gawas po si Jang. Tanaw ka si Jang, nilhig si Lolo. Jesus. At doon na sa Manila na, kuha na tayo inga ng natad silhigan. Hello. Ang kaya nag-uwan man gahapon. Milit ag sagbot. Talingan na hapon. Nagamang nangka dito, daghang bunga to. Nangka. Oh. Tulong po ta. Dahil ta makadungog galinig na yung mag-istorya, mamata naman sa impod ni. Na kanang nas nanay, magsadzog karaw-karaw si nanay, mamata pud si Ja. Kung anigmate ba? Ay, kamait na ikaw, kamainam para batag tambang. Mate. Ag among bio kada adlaw guys, way makalupig ug adto na mismong tinlupa, puro na pud bay among makit-an. Wala lagi kita magbitaw. Tawad kuan, bata. Bata mo ilag-ilag mo bata. Dari ko no may manukos me. Uy, di mo na yung supervisor. Happy. Ay, kaya happy. Sama natin ice cream? Tinood ng ice cream ante? Oh, makakaon na ng ice cream ka na. Happy birthday, Nay! Salamat ha. May ice cream ay. Asa man? Halo dyan. Para makakauli dyan. Salamat sa imong Mark. Salamat mga apo. Salamat. Ano kayo nasi? Gamong nanay. Ada lagi. Lakad dyan kayo. Kita pun tatang di po yung nagbayad ay lag-lag to. Lagay nas nanay. Salamat dyan. Imong Murag, muna kita na yung pakasalitiri. Ayo. Ano yung didi? Oh, mas alis isa. Asa naman sila dalawa yung nalinador mo? Sige na, sige Oh, sige, sir. Sige, magpata. Bigyan mo gilising. Gamitin yung iPhone na. Salamat naman sa manamos na ito. Dengan salamat sa Gracia Lord, ang ipin mo sa Kristi ni Lolita. Dengan salamat sa kagiwanan niya, kapiti niya anak, bisan pa sa mga problema. Kapag hindi ka nung na-Lord sa pagkabigyan niyo, mga ginagtanan. Ginautulan rin siya, mawala din Gracia mo sa bago ni Kaka no kani ko kadasig siya mo po kaya wala bang tuloy. Kung kampayo Lord sa tapos ang pagdikta sa kasidan aron makatinti ko baka nito sa kasidan. Kita na ng salamat at lagi testam Ginoo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Nanay. Naghilak mo lagi sa tay. Dito tayo naghilak. Na, tay, hilak mo ka tay. Hilak ng katay. Ah, kana. Kuya-kuya na ng kuwan na. Rang aplaso. Ngilan sa tayo, kay mura na yung
original ito tayo. Uy, original, delikado na pala yung local yan. Ano tayo dyan? Ibuking ka tayo. Original. Napay lokal. Kailangan tayo. Nilungan. Original. Naik-class A, naik-class B. Sige na, kauna. Sige na, gising na lang. Sige na yung Asa ka nga, may tagal mo istatay kay pukawang nanay, wala stress kay mo kape. Plastik kami. Nahuman na dyan kabibo guys. Napagya po yung nagkabibo kay napaman sila dito. Hi. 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 Close open. Manggun na. Bye-bye. Nanay Lola. Bye-bye. Hi. Clap clap. Clap clap dali. Pabaraga na mo clap clap na. Clap clap. Clap, clap, kuno. Clap, clap. Clap, clap, clap. Wala naman. Tamit-tamit lang.